man namang duha. So, mangaon niyo. Alright. Ito niyo. Chubi. Kaya mangaon ni. Kikita ko na ang chubi. Ay! Palingaw. Yan. Asa na yung chubi? Sugba. Boy, sugba. Ay! Chubi. Lingaw kaon. So maglingaw-lingaw, hindi may mga on. Ay, dapat na kanya. Chubi, gawas chabi. Dire ta. Ay di. Nganong dire man? Ganun ka sa gili. Dire pa na pay mga sobraw. Dire ka na lang to kanon. Joke ra gani. Ikaw ba? Na may kasag. Ikon na lang. Wala, pareha lagi tag-uniform. It's the one and only Digo Double. Guys, na misad. May dimple. So, gusto ko yun. Pareha ba tag-uniform? I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on this. Ganun ka mag-tubig-tubig. Tubig ka. Mga miga, namili na siya og ginamos. Ay, sinong pili yun diya ginamos? Na ginamos diya? Buwad, suka, sili. Domino. Wala na yan. Balik ko na. Ibalik ka. Kaniya sa... Ito. Isa pa. Yan mga guys, mga amigo. Paabot ta sa atong order. 15 minutes pa. 15 minutes pa tao sa makakaon. 2 hours later. Guys, nandito na. Thank you. Sisig. Spicy gata. Barbecue. And then, salamat. Thank you. Alright guys. Ito yung food namin ngayong lunch. Sisig, oh. I'm sure mabubusog ako na. Ito pang shrimp. Wow. Ano rice to? Wow, good. Ayos. Wow, juicy. Ano rice? Wow. Kuya, pwede may picture? Video. Katay sa comment. Okay, one. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
Parang. Guys, punta kayo sa Chumi-Chumi. Masarap po yung pagkain nito. So, cake ko. May kaya pagkaon dali ba? Lasang. Lasang dagat. Ano yung lasang? Lasang hipon. Lasang hipon. Lasang hipon pala. Managkaon sa Pasayan. Ito yung unang kanon sa Pasayan, kundi ang lawas. Ilabay ang ulo. Joke. Lo, grabe. Ilabay ginang ulo. Lugarin ka mga ka-under. Yung mga ex ba yun? Ilabay ang ulo sa mga ex. Mga amigo, mga amiga. I-invite ko kamo nga mukhaon kamo diri sa Chumi-Chumi. Okay? Lami sa niyang pagkaon. Lami sa nilang mga recipe diri. Lasang hipon. Lasang Pasayan. Ito mga amigo, mga guys. Specialty gid diri sa Chumi-Chumi kay hipon. Plain rice nga specialty. Plain rice nga unsa to? Plain rice. Plain rice ako no ilang specialty diri. So rice ray mong kanon. Kulay sultan. LOL. Ingon pagod ko no sa ilahang team diri. Okay. LOL. What the? So magdingaw-lingaw ra mo. LOL. Ay sa akong gibuhat ko ron nagdingaw-lingaw ra mo sa akong kaon. Ay, wala kay ba oh? Nabusog yung taon ko. Dako. Sa dong kuyog. Sa yang gipalit sa gawas na malit pag siya taho. Bago ko nun niyang paborito. Ansa? Awa. Kaon rag mais. Barbecue o shrimp. Pasayan. Lami. Nabuntis na. Ako tiyan. Bang! Sa tiyan. Sa tiyan mo eh. Oh, niyak maro. Kamao jud. Yan. Yan ang mga babae. Yan na dyan mga babae. Ikaw magkaon ng lipstick. Bayad ko ba? Oh, di mo din na siya babae di ay. Sorry. Ay, sig pagwapa kay mahalin ka ron. Yes guys, manamig kaon. Gawas na meron sa Chumi-Chumi. So, gawas na mo. Chabi-chabi na siya. Taho. Pili pa man na siya. Okay. LOL! Boy, isa ka. What the? Okay, sa balik sa among work. Wait. Sip sa. Nakita na ako akong lawas. With taho. Matching with taho. Uy, nice good mo. Ako na nabi. Rocket. Ayaw pa, di ba na kapala? Ikot-ikot. Ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot-ikot. Ayan guys, mga amiga. Padong na itong isa among trabaho. Siguro niya ang tamo. Gamay na kayo ng kuha. May kami sa
shopping rin tayo. LOL! Balik na siya siyang work. Wah. Wala ka kami. No, di ako malagog tawad nila. Depende yan eh. Okay. Buwag na ta. Bye. Buwag ito eh. Buwag ito eh. Bye. Birthday to you. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Bigotong ko pala. Happy birthday to you.